Hi guys, good morning. Kumusta na tong tanan guys? Kumusta og happy holiday. Merry Christmas na tong tanan. Kasi nakadawat na diha og daghang pinaskuhan. Bahini ko ninyo ha. Pamahin mo guys, kaya wa pa ko'y nadawat nga pinaskuhan. Kay mag-party ko nun ni karon. Nadyo ko'y pinaskuhan kay mag-exchanging gift man ni. Siguro dyan natin pinaskuhan guys, di ba? Ato niya tanawang kung siya tuwang madawat. Ako niya i-update ninyo guys kung siya akong madawat ha. Hi guys, mga tagitson. Laro tayo ni CCTV guys. Ano siya din live? Oh, live na. Ayaw, lipat ako sa pistol, guys. Wala ko papilis. Wala ko eh. Please. Waras ko sok, digret. Haloan ulit. Oh my, Kahon! Natag sa kano dai. Oh, pillar! Sige. Asa na kasi? Hoy! Hoy! Ali, oy! Nung saan naman tawag ka, oy? Bakit ka na walang dai? Kaya manikit! Mga darling, nahurot na? Nahurot na kumpiyan. Daga, ito yung anak na. Kasi gusto nyo ng pinangga, ginin kayo eh. Palabi kiti ka dayo. Kamutan! So, okay di mo ta magkaon na lang. Ana! Ana! Gusto mo ko, darling? Kainit eh. Ay, nalinda ay kadaghan sa mo daw nun. Hala, uy! Grabe! Ay, pareha ko nito ay. Ay, di ko na ko, uy. Ma'am lang, darang uay. Wow! Asa ba ginagawa? Uy, tawag mo na, oh. Tago. Hindi ka mo ko. Uy, okay lang. Kadunggan ba na? Kung nga ako, hindi ka mo ginagawa to, eh. Pero, yes, labo. Bara? Hindi ko kuha. Ang sao ba? Wa ko na lang pala daw. Ay, ano na din. Tuha? Tuluha kay. Ay, tuluha. Ay, sakto. Love you. Tulong ginako ah. Tulong. Ala doy. Ano na dalawa ganyan ang ginawa? May picture. Majad. Ay, ba no? Mas ba no? Wala picture mo kung ibang mas mo. Hindi ko gatawa kay natin picture na meron mo eh. Ay, sakay bore ki mo. Ay, dili lang. Ay, ko. Ay, yan na bray. Ay, bore yan. Dali lang dali. Oo, sige. Huwag na ko sila mga tutupin. Mga na sa tabi. Okay, ng bursa. Isok-sok ng bursa. Guys. Hi guys. Among special party guys. Merry Christmas. Hi guys. Ako, Merry Christmas. Nakabigas ko kanina ni Tito. Ato tanaw na unsa ni. Hello, Dio, Dara guys. Wow. Sakto juga na sakto jud nako. Nabugnaw ra ba? Estimate inyo. Salamat ma'am sa akong pinasko. Aligre ka mo dito ron, aligre ka mo dito. Hoy, nadiri pa na ko ganang uminom-inom ko na. Hindi man makabangner kay kilid man.
aso ay. Hi guys, ang akong nakuha sa something. So, Dora, sandwich. Mana tiga ni lebih, bro. Bisa tiga ukabla. Bisa tiga ukabla. Oh. Silingan din sa mga Asa po? Meron ako. Lamay kami isa. Ngato, wala dala. Never. Unsa imo? Kisa ta edit kami. Si Mami. Si Lumi may kuha kayo? Awa sir. Ikaw dito sir. Awa ka mga na ako na naman ka na. Ana ko na makuha usa. Taray mo sir. Wala papilit siguro sa ako. Libawi. Maples libawi. Nama sa ulan. Alam sa mo sa nagdungan din. Kami lagi. Mas ganaan ko. Tai, lindo ka ba? Ganaan ko. Uy, dili na tai. Wow, pwede ni. I like it. Think. Paris na to. Ibaw tulong. Ay, kinabuhan pa man. Kasi na ibo mo, ano yung kalingawan? Ito ni Kachima, o, brief ba? Mamitay. Rindi na ito, guys. Babalik. Kung saan na, imo ma? Kambing, malina. Poche. Kambing, okay. Bayang kita, wala ta kambing. Leslie. Ano na, sir? Punching. Thank you kayo sa pag-iani. Kaya sabi mo, ikaw masabtan ka, atong ipipasa. Isa ta mag-start. Isa kaya pangit na. Kaya mo. Ano? Basta di ba kid? Wala sa dam. Ano sa balik? Okay. Ano? Asa? Okay. Okay, open up. Pantiliner. I won't tell you. I love my bonita, yes I do. I love my bonita, yes I do. I love my bonita, but I won't tell you. I love my bonita, yes I do. I love my bonita, yes I do. I love my bonita, but I won't tell you. Yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, but I won't tell you. Yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, but I won't tell you. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, but I won't tell you. Oh, yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, but I won't tell you. Yes, I do. I love my man, yes, I do. I love my man, but I won't tell you. Yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, yes, I do. I love my bonita, but I won't tell you. Open. Let's open!
Bye!